Isuon, madyong hapon, madyong gabi, madyong buntag, madyong udto kanyang tanan tibuok kalibutan. Naghunti makaron may tungod kini sa mga santos kun mga tawo nga balaan. Mao kay ang uban godi man mo sila mutuo nga ang mga santos makatabang kay matud pa nila ilang kutloon ng giingon diha sa itong balang kasulatan nga si Kristo mo manubos ug si Kristo pud mo mahukom sa buhi kon patay na ato babasa sa kanana ang Buhat Kapitulo 17 versikulo 31 nga nagtanggal jag adlaw nga paghukom sa kalibutan. Mao na ang hukom sa Dios nga sa pagpanugya. Hukman ni ang buhi ug patay. Mao man na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga kita ang adyan kita nining magtuki sa balang kasulatan. Ninungduman nato sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 16 ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Unsa diay ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan? Ato pa moy dunggon sa Dios. Nung nato si Elipas, Bildad ug Sopar miditso sa Ginoo. Pero unsa magidungog di sila wa man. Miingon man sila nga, miingon man ang Ginoo Dios nila nga lapakuhag pito ka turong baka pito ka karnero ug gihatag kining hob aron hihalad ni jaha alang sa inyong mga sala kay ang ijang pagampo mo yung dunggon. O dili ang Enzo, Job 42:8. Unsa mabasa nato sa Panultihon Kapitulo 15 versikulo 9 ngadto panganis 29 nga lipay ang Ginoo magampo ang mga matarong apan kasilagan yang buhat sa mga dautan. Mao na diha unsa dirita sa baguntugon yung duman nato nga si San Pablo nagisgot naa sa unang sulat ni San Pablo nga sa taga Corinto luhan 9:22 nga diha sa mga huyang nahimo akong huyang matun si Pablo aron madani ko sila ug maluwas ko sila. Unsa day ang mga santos day makatabang, makaluwas day pud ang mga santos. Busa sa job kanang moingon nga ang mga santos dili makatabang kay mga kuan ra ang Dios ra mao maora ka joy mao atong dangpan. Busa mga isuon ko diha ni Kristo kinsa may ang adyan natong tuuhan kining nias balang kasultan ug kanang nagsulti nga ang mga santos di makatabang. Hinudom nato nga si Lazaro ug si katong dato namatay. Ug didto ang si Lazaro sa kiliran ng Abraham ug katong dato nagampo nga tong Abraham, ako nagampo kanimo amahan Abraham. Sa nga unta ipadala nimo sa Lazaro ngadto sa balay kay tuwa pa koy 5 ka mga igsuon. Ang gigamit ang pulong pagampuhan na sa Jehovah Bible dili ni Biblias Katoliko, Jehovah Bible Kapitulo 16 versikulo 27 naa sa San Lucas 16 tudling 27. Unsa mismo mga isuon ko diha ni Kristo nga nabapoy ubang bahin sa kasulatan nga ang katong mga kalag nga gipamatay na didto sila atubangan sa trono sa nating karnero ug naghimo sila mga pagampo ginamit nga ning insinso naa sa gipadayag kong Revelasyon Kapitulo 5 versikulo 8 ug sa gipadayag kung Revelasyon gihapon Kapitulo 6 versikulo 9 ngadto 10 nga sa San Juan naghisgot nga dihay mga kalag nga ilawom sa halaran. Nakita ni mga kalag ilawom sa halaran ug nagampo sila. Miingon nga Ginoo nga labing kam dugay pa ba nimong hukman ug silutan ang katawhan sa kalibutan. Busa mga isuon ko diha ni Kristo do natay mabasa nga mga santos makatabang kanato. Pero sa pagpanubos ikaingon ko na dili ka na mahimo sa mga santos kay si Kristo raman ang maoy maka manunubos. Pero sa pagampo makatabang sila. Mao nay panudlo sa simbahan nga Katoliko. Unsa diha sa kuan kanang napoy itong mabasa pa diha sa kanang basahon sa ikaduhang basahon sa Makabiyo Kapitulo 15 versikulo 14 ngantos 15 nga si nakita ni Judas Makabiyo ni pare nga Unias ug si usa ka ubanong tawo nga mao day kato si propeta Jeremias nga naghimo og mga pagampo alang sa Israel. Na kini si propeta Jeremias dugay nang namatay pero unsay atong nakita nila ni Judas og ni pare Unias nga naghimo og mga pagampo sa ato pa di ay bisag patay na makatabang gyapon sila mga pagampo para kanato. Busa sa job kanang moingon mga isuon ko diha ni Kristo nga mga santos dili makatabang. Kay kanan na ang mao man nay panudlo sa uban. Busakin sa may anga dyan atong tuhan kining naas bas lang kasulatan o kanang nag-ingon nga dili ang mga santos makatabang.
Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, dili kita angay mo tuon nilang gisulti. Ug ang adyan natong tuuhan kining ni asa balang kasulatan. Kay kasagaran magunila ilarang kutluon ang dapig nila, dili sila mobasa sa ubang bahin sa kasulatan nga supak nila kay hadlok talig mabuking. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, ang adyan kita nga mutuon ini og mamati kita sa panudlo sa simbahan kay naa diha ang kamatuoran. Amen.